Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Para sa imo ni guys. Mayong buntag sir. Buntag Unsa man tong gipamati? Ani bulay ning kakek ng bukban ba. Bukat imong Ning kuan ba ni murag panuhot. mga panood niya. Dili lisod ginawa unsa man? Adili man. Dili punga, dili murag kutas ana. Dili. Ubo lang. Pila kadlaw nimo ubo? Wala na uli naman ganing tablitas. Oh. Tapos unsa pa gyud? Sa pilaen. Normal kanang Wa nila imong ipamati. Nga ginagmay hawak, likod, ana, tiil. wala. Okay ra. Kana ra gyud imong ubo. Asa ra ka balos ko sir? Dili na may ay mga na kabang pilot. O, nakabalo lang kas ko ah. Nang tala mo ko naman po kung pagmangko diha nga nang dili mong hilotay lagi diri. Oo. Mo ba? Pagmangko na nang kuan ba kanang Oo. kanang balda pud sa kuan. Oo. Nawal. Nada diri daw. Oh. Pwede ka. Lusot daw dito. Murag kaman na hilotay daw ay. Wapo sulsulti pangalan. Wapod. Wapo sul. Kaila. Sige, sige. Kada Sabado mo na siya magpakuan te, pahilot. Sabado? Oo, mo ba? Sige. Ay yung laki ba magana anak sungkod. Hmm. Adiri wa man diri man may pilot siya. Ay, daghang mga nagaduol gud rigod. Hmm. Daghang nagaduol. Na pud ano? Oo. Kani mo ni, kanang video na to, pag kumana ni Hilot, mabutang ka sa YouTube. Mo na nakabalo ang mga lagyo, ana. Nasa YouTube, na pud sa Facebook. Sige, sige. Asa ka itong balay mo, sir? Kasi kan kram. Second Cram. So, basig na kay shout out sa imong masilingan taga Second Cram, sir. Ah. So ati. Kadang na, imong masilingan ba, imong mga pare. Ana. Magawas din sa YouTube. Kaya ito ang unsa atong istorya ron. Ni. Oh, magawas po sa Facebook, magawas sa TikTok, ana, magawas na siya. Oh, kung magpilot mo hari na lang mo diri sa Eric Hilot. Eric Hilot diri sa Singgang Kram. First Cram. Ka first kram. Rabina. Na mo ay magpilotay dia, ako lang inunto sila. Silingan na mo dia. Sige, sige. So yan guys, shout out sa taga Second Cram, Digo City. No, si sir, kailan hindi sa kus mga nangnaong lagot yung mga basta mga first cram, second cram, nga na, Mary cram. Basta mga lumad sa Digos, magkailhanay sa naong, kung di man kailas pangalan, naong. So, ano ko nag-aagi mo ko kina pagwapoy ko, nun, magbaklay naman ko. Ganang limit mo ko nung mabaklay ta. Oh, Exercise. Kita mo kana kada perminti. Mabaklay ka nung pa. Palit ang Namay isda. motor sa una. Mabaklay, joke ko kayo. Pera. Lahat yung mabaklay, sir. Kaysa sige, tagsakay. Oh. Yung pagkapos panahon na ni Maesos, naragid. So, ano lang kayo sino pa sa taga... Init mo kayo pagplay. Sukol yun. Ano lang, kuha lang yun, pantuhod lang. Pangtuhod. Pag mabikil ang tuhod. Sa tuhod no, ano. Sige, sige. Wala yung mga pan. Maya. So, ala guys, hello sa taga Second Crown, Digo City, Davao del Sur. God bless po sa inyo ha. Hello sa inyo ha. Nasa sa Dilaton Tabangan nga mamayo iyang ginapamatis kalawasan. Siyempre, inabanan sa pagkampo sa Ginoo. Og siyempre sa tarang maduol sa kuha, nga magpahilot. Manikamot na. No, manikamot kung mamaayo mo kutob sa kumahimo kay pahit ka natin ginapamatis kalawasan. Og siyempre sa karon lang po nakakita ni nga video. First time nimo nakita ni, please subscribe. I-click lang bell button para updated ka sa gina-upload ng Tagalog. Comment, like, and share. Comment lang mo guys, no? Kung na may mga pangutana, kabayan dyan kay pamatis kalawasan, nantod karon ninyo hagya pong ginadala-dala, no? Nadiin na lang maglakaw-lakaw, paadto, patambal. Basig makatabanta, no? Manikamot lang po ta, no? Ana lang. Pag-share na lang po sa video niya. So, shout out po sa ang followers sa akong Facebook page, Eric Hilot ang traditional, sa akong TikTok, o sa ang YouTube channel. God bless po sa iyo. Siyempre sa lahat po ng mga OFW. Ayan. So, hello po, maghilot ako karon. So, shout out, Second Cram, Digo City. Love you guys. Sige, tagalan ang concert. Tagalan. First time na mas ko First time pa na. Hindi pa ko pilot to kayo. Oo. Sila ka tuig ba na hilot. Very good. Sige, kulob ta, kulob. Kulob ha. Nakas Facebook ugma. Ilado na. Itong kamot ito sa katoyo. Yan na. Ang isa. Usos na gamay, sir. Gamay lang. Usos pa gamay. Usos pa gamay. Gamay lang kayo. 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 Gamay lang kayo
De, ikaw. Ah, ako. Ikaw usos. Ikaw usos. Kamu atang na tama. Sige na, balik daw. Kana. Kamot. Dili lisod sa liog. Bila. Okay na? Ilog sa ko gamay. Padong dire. Gamay lang kayo. Ano, okay na? Sige. Hapon ko na kay pagkatong na isanipan. Gawas ang gawas kay nagdagan patay gloton. Diyan sa nasional mo yung sinipan. Tuwan sa NFA. NFA siya. Hindi mo yun, hindi mo magawas. Ang ganda rin isa lang ka po. Kalood ng kamay. Para maigotan mo ang batang. Importante kining batang pangiran, hawak. Akalay kon. Ito. So ito pangansan? Dudong. Tinood. Liser. Ha? Liser. Liser? Oh, liser. Eliezer. Oh, Eliezer. liser.
internet daw. Ay, hinay. Nay. Pero naman, i-restart lang. Ganaganay. Di ba ka may inom, sir? Wala na. Oo na. Tapos Mag-explain ko sa imo sa paminawa ko, ha? Hmm. Mag-explain ko sa imo karon, paminawa ko kay importante kinis mo kalawasan. Dili lang ni para sa imo, ha? Apil po ko. Hmm. Oh, labi na gyud sa to ang mga viewers. Kani dire, kung pa ka masayod mo ni balay-balay sa uric acid, Oh. kani sugar, ha? Oh. Uric acid, Kani sa wala. uric acid. Kani ang sugar, ha? Oo. So dili gyud na sila parehas kay di lahi-lahi man, no? So kani uric acid na dire ang sigarilyo inom. Hmm. Kani soft drinks, kape, juice, ha? So asang kusog na to mo na maapektahan, ha? Nga mahagop po tag sa dili, boss. Udto hapon gabi bawal gyud na himasa, habat, punas, ligo, ha? Bawal yun. Kaya kanong ibawal na to ang tawagan na niya pasmo sa kusog, ha? Bawal ang punas. Ang ligo buntag ra gyud, ha? Macam may lalala kung may pati wala. Moypoy, mangalay, kapoy mo na siya. Ano yun na? Mura kag matakulan, Wala. kapoy man mura mag laylay man oy. So wala to ang uric no? Kanang urek pag di ni mapugan pag musaka kanang urek aton dugo mag-sticky. Mo na inungdan nga anong naay high blood, ha? Hmm. Ano lang unlang kag inom, boss? Hmm? Ano ni unlang kag inom? Ala, undang ko eh. Kung naubog ko nga lang, lintang ko. Hmm. Nagmay na lang, wala na gyud. Wala na. Nga mga amigo,
Wala na dia. Ingat dia. Apil lang sa tapok. Apil lang tas tapok. Pero ito ikuan ha. Siguro mo inom-inom, wala na mo. Simple. Pwede na na yung pala ko dire. Ginagmay. Gapon tayo makuha. Gasto pa. Gusto pa yun. Gasto pa. Maigo pa ta. Lega pa ta. Ranginon, dugay pa man maigo. Kita pa dyan, sige gasto. Musamot pa dyan kadako. Ito na, mga hangin na dyan, no? Hmm. Mga hangin na. Panungot, tanan lawas, panungot. Pero imong idiri o dugo o sticky. Padaw ako kay vlog. Ang high blood lang ang tao pag lamin ng kusog mo kanon or mo inom, sigarilyo niya. Taas ang uric. Muungot mo ng dugo. Nang kuyo nga muungot ang dugo kana sa padung sa heart. Utdan yung ginahangin na. Muungot man. Dapat yung luto na, no? Kaya tumahilot ka, lamig kay mong paminaw, yang dugo, o circular. Hindi na ka kinala magtambal. Magtambal-tambal. Maintenance, ano mo ito? Vitamins. Vitamins okay, pero may ang kagkuhan.
Ayan, ayan. Tara, Yo. salay na agad. Hindi, may sakit. Ano yung binita sa boss? May pakualat.